Yes. So, ang demand man good po, Attorney Roy, sa akong pagsabot ha, na ay nagmagahi po ng mga employers. Kay matod pa nila ang demand. Di man kaayo daghan ang demand sa mga trabahante. In fact, daghan man way mga trabaho. Dako og percentage ang way trabaho. Pero, unsa may gikinahanglan gyud aron ang musibo por kina may mismatch bitaw kanang inyong himuon nga kanang singan nang matagkuan gani nay kanabang Job fair. job fair. Na may mismatch. So unsang ahensya dili ni inyo ha. Ang ahensya sa gobyerno lain tingali ang mo sigo nini sa skills nga gikinahanglan sa mga kompanya. Correct ka, no? Nangilabot na taan ni ka, no? Sa mga panghitabo nga atong gitan-aw karon. One of these is ang atong campus job fair, no? Ato ning gipahingusgan. Kasi pasabot, Attorney Roy, puto ka. Ni adto man kung mga katuigan ka atong naandan nga ang job fair nato dihara gyud sa mga mall, dihara gyud sa mga barangay, sa komunidad. Unya mura og minus man kaayo ang mga tinder, no? Minus kaayo ang mga fly. So karon atong gitan-aw ka nga kinatong mga estudyantehhan wa magila ang panginan na ni ka 90% o 95% sa mga estudyante manarbaho 5% ra anak ka nga mahimo entrepreneurs nga mga negosyo gawas og anak kag insect di resibo kay pado mo yung estudyante Negosyante mo yun. so atong gitan-aw ka nga kining atong mga estudyante padung yun is pagpanarbaho so atong gitutukan karon campus job fair dad-o na to ang job fair ngadto sa mga tulunghaan aron nga didto pa lang daan makakita na mga estudyante og mga oportunidad nga Anak ko diha, suod ko diha ay kanang mga trabaho kamao ko. Correct. Pero kinahanglan ba gyud, Attorney Roy, sa kanang og mga naamoy job fair sa mga eskwelahan, kana sila kay ang grade 12 karon kung maayo lang ning pagkahanay ang TESDA, part ana is in situ naman kung ini-graduate nimo og grade 12 at exactly age nimo nga kanang pangtrabaho na 18. That's correct ka, no? Unya, atong nanumduman ka, sa maniaging buwan ka, nga doon na tayo gihimo nga campus job fair gyapon para sa mga senior high school. Naghimo ta sa Talisay City, diri sa Cebu City, ug diha sa Lapu-Lapu City. Unya, nakita na to kano nga unsa maging kalidad sa atong mga grade 12 students, graduates na to. So, actually, maayo naman ang resulta kay doon na magyud poy dako nga porsyon nga na makatrabaho pero they will land jobs ka nga kining mga ordinaryo lang kaayo nga mga trabaho. So dili gyud ta makaingon nga white collar jobs ang atong mga senior high school. So kini pod kano naputay gihimo karon nga kung mag job fair ta or even those who applied for work nga mahimutang near hire hapit Hapit lang, hapit ka baswa kay hapit wa magyud ma-hire. So hapit ka baswa near hire sila ang atong buhaton na ka is to profile them ngano wa maka ma-hire murag usa na lang siguro katikang ma-hire na ka so dihan dapita ka musod ang TESDA musod pud ang Department of Labor and Employment aron nga inigbalik nimo ngadto sa pagpang-apply no another job fair sigurado nagyud ka kay ato naman ning gitan-aw unsa imong Kikinahanglan nga kuwang. Now, Attorney Roy, ang inyohang dole nasayod ang tanan nini ang sangkuan dole basta way trabaho o ang kantong mga natrabaho nga gikuwangan sa sweldo dole gyapon. Pero ang akong gitan-aw lang kaning inyong gihimo mas makatabang ni dili lang sa trabaho kundi sa ekonomiya kay ang tao kung ay trabaho makapatuyok man nag-apil sa ekonomiya kay na naman sa ipalit na siya magpautang. So, ingan hali, Attorney.